Guys, so na ako'y unexpected nga parcel. Paulian rin. Hindot kay siya nga mga luwag. Apa siya isudlanan. Guwapa kaayo. Guwapa kaing color. Pink. Tapos, laghan na siyang sulod. Kompleto na siya. Look. Isa. Hindot kaya siya, no? Silicone. Isa. Duha. Tulo. Katulo. Ternan, no? Upat. Pangkuan man eh. Pang spaghetti or pansit. Nga na anak ba? Upat na to siya. Kalima. Kaunong 6, 7 katong pang brush nimo 7, 8 pang sabaw kanang pag naisabaw 8, 9 ani kung prito nga na nimo siya prito pila na to 10 ang prito gyapon 11 bidaw ko na kog ihapog 11 ba gyud murag nalipat ko ba 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9, 10, 11 gid ay siya kabuo for only 289 o diba hindi ko pa nakaay siya apay sudlanan oh isa may isulod okay perfect na para sa atong balay ibutang guwapa na kaayo